So mayong adlaw mga boss ug ilabi na gyud sa ako ang mga subscriber sa YouTube ug ako ang mga followers sa Facebook page. So mayong adlaw kanatong tanan. So karon mga boss, tan-awa ninyo si Senate President Win Gatchalian, si Senador Erwin Tulfo nakig-meeting sa Ombudsman, nakig-meeting ni Boying Rimulya. Kay ilang itugyan sa Ombudsman ang pag-imbestigar sa flood control scandal. Pero si Senador Rapi Tulfo mga boss, wala gyud siya nakatambag sa iyang igsuon nga si Erwin Tulfo. Kani si Rapi Tulfo, maayo ra ni sa mga gagmayng tao. Kusog kay manambag, kusog kay ni manudlo si Rapi Tulfo, pero mismo sa iyang igsuon wala siya nakatambag. Kung kahinumduman nato mga boss nga ang grupo ni Gatchalian nangilog og posisyon ngadto sa Senado. Kay ilang giilugan og posisyon ang grupo ni Cayetano kay lagi mato nila sila ang pinakamaayo, sila ang pinakamaayo nga mo imbestigar sa flood control. Pero karon unsa may nahitabo, ilang gisalig ang investigasyon sa flood control scandal sa Ombudsman. Unya mga boss, unsaon pagukod sa Ombudsman sa mga politiko nga mga kawatan? Unsaon pagukod ni Boying Rimulya sa mga politiko nga mga kawatan? Nga kani si Rimulya usa man ni ka politiko. Dili magid unta ni angay mahimong Ombudsman si Boying Rimulya mga boss kay ngano usa ni siya ka politisyan. Bawal unta ka, dili ka pwede mahimong ombudsman kay unsaon nimo pagukod sa mga politiko nga mga kurap, sa mga politiko nga mga kawatan kung imo harang suod nga higala. Tan-awa ninyo mga boss, mas nauna pang napriso si Marcolita kaysa mga kawatan. Ang mga kawatan nga mga congressman, nga mga kontraktor, nga mga senador, wala pa makasuhi ang uban. Pero nauna pagkapriso si Marcolita. Ingon ana kabayas ang ombudsman. Tinud-anay lang mga boss, dili migid unta na siya angayan nga mahimong ombudsman gud. Kay ngano dili gyud niya magukod ang mga kawatan nga mga politiko. Kay og suod ni Boying Rimulya, unsaon man niya pagukod, unsaon man niya pag-file og kaso. Suod niya nga amigo, suod nga higala ug kumpare ni Boying Rimulya ang usa ka politiko nga kawatan. Unya kining si Win Gatchalian ug si Erwin Tulfo nagpiling maayo kayo ni. Piling maayo kayo sila. Unya karon unsa na may nahitabo nganong ila mag-isalig sa ombudsman ang pag-imbestigar sa flood control scandal. Ngano man kay nahadlok sila nga maligsan sila sa ilang kaugalingon nga investigasyon. Sa tinud-anay lang mga boss, kani mga korap nga mga suod ni Boying Rimulya, safe na sila. Safe na sila mga boss. Mag-expect na gyud ta nga kani mga politiko nga mga kawatan nga mga suod sa ombudsman, mag-expect na gyud ta na mga boss nga safe na sila. Kay tan-awa ninyo karon mga boss, ang ilahang gipailan og kaso, ang ilahang gipanggukod, ang katurang kaakbang nila sa politika, katurang kontra nila sa politika, mo'y ilahang gigukod, mo'y gigukod sa ombudsman.